Sa Pilipinas, maraming radyo pero iisang network lamang ang may pinakamaraming numero 1. DYHP Cebu, number 1. DYRI Iloilo, number 1. DXDC Davao, number 1. DXRZ Zamboanga, number 1. DXCC Cagayan de Oro, number 1. DYHB Bacolod, number 1. Sa kasaysayan ng radyo sa ating bayan, sa iisang tahanan lamang nagmumula ang mga number 1. RMN. Pinakamaraming nakikinig. RMN. Pinakamaraming natutulungan. RMN. Pinakamaraming advertisers. RMN. Pinakamaraming number 1. Jensa, Iligan, Pagadian, Dipolo, Cotabato. Pinakamaraming himpilan. Naga, Baguio, Dagupan, Viga, Lucena, Kawayan, Legazpi, Masbate, Ormo, Tuguegarao, Cotabato, Coronadal, Surigao, Dipolo, Malaybalay, Ozamis, Sorsogon, Butuan, Calibo, Rojas at Metro Manila. In history, it is written, number 1 is Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag ni ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dunduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw, Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlong Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Okay, niya na usab ang tulumanon, lamdag sa kahitasan. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Donduyano, Senior alias Veritas. Okay, niining laing bahin sa maong tulumanon, lamdag sa kahitasan, mo padayugdog na punta sa issue may labot na sa tinuhuan. Kay usa sa mga hilisgutanan no, sa maong tulumanon, kinimang suliran mahitungod sa tinuhuan. Nga naghisgot po sa kanabang suliran mahitungod sa panagbahin-bahin o panagbahin-bahin sa tinuhuan. Usamang god sa hinungdan ngano nabahin ta, gumikan ni ining nagkadaiya nga interpretasyon sa Biblia. Mao nga atong hisgutan ning mga pagtulunan, dili man nato mahisgutan tanan kay pila raman ka minutos ning atong tulumanon, mao nga maghisgot lang ta karon og usa no sa mga pagtulunan nga gitudlo sa atong simbahan nga nahimong lahi pod ang panglantaw sa uban natong mga igsuon nga nahimulag kon kanang gitawag nato sa in English og our separated brothers and sisters. O ang atong mga igsuon nga nahimulag no sa atong pagtuong Katoliko. O usa sa isyu kining mahitungod sa kinibang mga imahin. Mga imahin sa atong pagtuong Katoliko nga ila kining gisaway kay wala kuno ni basihan sa Biblia. Ilang tumbukon kanang mga imahin nga gidili sa Biblia, partikularmente kanang mga imahin o mga dibuho sa mga Diyos-Diyos. Kana bang gihisgutan pananglit sa Exodo Kapitulo 20, versikulo 4 hangtod sa 5, nga nagbaod ang Diyos diha,
nga dili ta magbuhat og bisan unsang larawan sa mga Dios. Unya, dili pagyud ta muyukbo na ila dayong ipatuos sa mga tao o sa ilang mga tigpaminaw sa radyo o sa ilang mga viewers diya sa television nga kita kuno mga Katoliko matamaan o maigo anak kay daghan man tang mga larawan nga mga Dios. Nya ato pag yung giludhan na unsa man ang atong response, unsa man ang atong tubag ni anak. Alang ni atong dugay-dugay na nagsunod aning tulumanon nato, no? Especially agatong tulumanon nato sa ang kahayag sa pagtuong Katoliko, itong usa ka oras, no? Once a week, matag Domingo, nga niadto alas 12 sa kaudtuhon hangtod sa alauna, no? Matag Domingo ato manggibalhin sa alas 6 sa buntag ngadto alas 7, no? So maong adlaw, Domingo. Ato naman ning nahisgutan, unya ato na po ning sublion uban sa dugang pa nga mga insights. Dugang pa nga atong mga kanang gitawag sa in English og reflections sa baruganang Katoliko. Unsa ang tubag katin-awan sa Katoliko mahitungod anang ilang akusasyon nga ang atong mga dibuho ilang gipasangil nato nga mga Dios kuno na. Mao nga atong sublion ang maong isyu kay duna po'y nag-suggest o nagsugyot nga sublion kuno ni kay na ako no'y naminaw katong usa sa atong listener nga dunay silingan nilang nakapaminaw unya naghisgot kuno ani. So buti po sabot wala to wa kadungog sa atong mga tulumanon nga naghisgot ani nga ni suggest tong katong nag-ingon ako nga hisgutin na veritas kay medyo nagkadebate kuno sila atong ilang silingan nga dili Katoliko mahitungod ani nga issues larawan. Mao nga ato na po ning hisgutan dire kay naminaw man kuno tong yang silingan nga dili Katoliko mahitungod aning issues larawan. Boyno ato dayong sugdan ug di ni matiwas karon kay daghan ra ba ning mga nagkadaiyang objection ani. Ug di ni matibawas atong ipadayon na pod pagkasunod adlaw. Okay, review tano alang ni atong mga nakadungog na ani. Sa Biblia atong timan-an duha ka klase ang kanang mga dibuho o mga larawan o kanang mga ribulto. Ang unang klase kanang mga gidili o tinuod na kanang mga larawan o mga ribulto sa mga Diyos. Apan dili tanang larawan diri sa Biblia Diyos timan-an nato na. Kanang ilang pasangil nato nga kana kunong atong mga larawan sa mga santos Diyos sama sa larawan ni Santa Maria, San Vicente, San Antonio, Diyos kuno na dili na tinuod, no? Kay wala gyud tay mabasa sulod sa Biblia nga ang larawan sa mga santos o mga balaan ba Diyos na wa tay mabasa ana. Ang larawan for example sa mga Diyos doon naman tayo mabasa ana litra por litra sa Biblia, no? Larawan ni Baal, Mercure, Diana, Astaroth mo na example o mga ehemplo sa mga larawan sa mga Diyos. Pero wa gyud mabasa sulod sa Biblia kanang larawan sa mga santos Diyos na. Wa gyud tayo mabasa. Nya, narabay ilang kutloon ana sa Deuteronomio Kapitulo 4:16 nga naghisgot kuno diha nga ang Dios nagdili og larawan sa bisan unsang dagway, bisan sa lalaki og sa babae,
bisan unsang dagway kuno, lakip na ng dagway sa babae o lalaki, na moingon din sila, klaro man na, kanang larawan ninyo ni Santa Maria, larawan man na sa usa ka babae, o kanang larawan ni San Vicente, San Antonio, larawan man na sa mga lalaki. So, klaro gyud nga nakalapas mong mga Katoliko anang mando des Biblia sa pagdili sa mga larawan. Unsa may ato pong tubag ana. Well, atong tan-awon ang kontekst sa Deuteronomio 4:16. Kung atong itaas ta 15, naghisgot niya ang Diyos nga siya mismo. Kay wa man kuno siya makita ni adto, dili siya kabuhatan. O dayon kung ato pag yung basahon ng una mga bersikulo, ang gitumbok sa Diyos nga kanang larawan sa bisan unsang dagway kuno, lakip na ng dagway sa tao ba, lalaki bagbabae, nga isipon nga Dios sa tao. O kana bang pananglit, magbuhat ko ron og larawan sa akong inahan, dayon akong hunaon nga kanang larawan sa akong inahan, maunay akong Dios, o himuon akong Dios, maunay gidili. O bisan unsang larawan, himuon natong Dios, maunay gidili. Pero kitang mga Katoliko, wala man tatudluis mga pare nga kanang larawan Dios. So dili na Diyos ng atong larawan, bisan pag babae na o lalaki na. Kay kung muingon tag, basta larawan galis babae, larawan sa lalaki, Diyos na dayon, na. Ana atong internet ron, mag-Facebook ta, bisan dili mga Katoliko na arbay Facebook, nabe sila mga picture da silang Facebook. Lalaki babae. Bisan pag og tan-aw na to na ilang mga pitaka o na mga sensilyo diha o bisan kanang ilang kwarta diha, narabag yung dagways lalaki o babae. Di ba? Mingon din tag, Diyos na po ng naas kwarta kay naami larawan sa tao. Babae lalaki. Dili. Unsa man di ay nakapa Diyos sa usa ka larawan o usa ka butang. Dili na buti pasabot basta kay larawan, Diyos na dayon. Kay unsa may nakapa-Diyos sa usa ka butang, no? Ang nakapa-Diyos sa butang, bisa dili lang gali sa dagways babae o lalaki, bisan sa mananap, bisan pag unsa diha nga butang, nga atong tuhuan nga maunay Diyos, maunay Diyos. Nga naman kay unsa man dai definition anang Diyos. Manas Biblia 1 Corinto 4:8 o 8:4 nga ang Diyos kuno nagrepresentar sa butang nga dili tinuod. Kana bang gituhuan nimo nga maunang butang nga unya dili tinuod, sama anang mayong kag pusil. Anong gidoble man kay dili tinuod pusil, duaan raman. Mayong kag doktor kay dili tinuod doktor. Kana pong Diyos gituhuan natong Diyos unya dili tinuod, maunay Diyos. Nya karon, ang mga pari nagtudlo ba nga kanang larawan sa mga santos Diyos para makaingon ta nga Diyos na? Dili oy. Sa Biblia duha ka klase laging larawan, Diyos o mga balaang simbolo nga larawan, wala na idili. Nasa Salmo 74 1-9 nga ang katawhan sa Diyos na ay mga balaang simbolo. Unya atong basahon ning Ezekiel 41 15 ngadto sa 20 nga ang templo sa Diyos gihulagway pinaagig panan-awon nga naagi mga larawan. Aniya basahon nato Ezekiel 41 tudling 15 ngadto sa 20 giingon, gisukod niya ang atubangan sa balay nga anaa sa luyo sa templo, lakip sa mga agianan, sa isig kakilid niini, ug may 50 ka metros ang tanan. Ang lawak agianan paingon sa sulod sa templo, ang dakong lawak sa sulod
ug ang dapit nga labing balaan gihaklapag kahoy gikan sa salog ngadto sa mga bintana, ug kining mga bintana mahimong sirhan. Ang bungbong sa sulod sa templo gikan sa salog hangtod sa ibabaw sa pultahan, gikulitan og mga larawan. Tanawa, larawan? Padayon ta sa 18. Sa mga palmera o sa mga kiruben. Larawan sa kiruben. Sa maning larawan sa kiruben? Larawan sa anghel. Yaon sa may dagway ani. Ang hulagway sa palmera o sa mga kiruben nag-ulhos-ulhos. Matag kiruben may duha ka nawong. May nawong sa tao nga nag-atubang sa palmera sa usa ka kilid. Ug ang usa ka nawong sa leon, pagali dagway sa leon. Ug nag-atubang kini sa palmera sa laing kilid, gikulit kini sa tibuok templo. Palibot sa templo, gikan sa salog ngadto sa ibabaw sa pultahan. Kwadrado ang mga haligi ni, napagali sukot. Sumoni, ang templo sa Diyos gihulagway, nga na ay mga larawan, ay larawan sa kiruben o sa mga anghel. Then, dagway pagyud sa tao, naong sa tao, naapay dagway sa leon. So, dili day dautan. Nang larawan, nga, unsa, kanang larawan nga mga balaang simbolo, matud pa sa Salmo 74:1-9. Mga larawan nga, giisip lang nga mga balaang simbolo. Pero bawal tong mga larawan nga gihimong Dios o gihimong Dios. Di ba? So, kadtong Deuteronomio 4:16 nga gadili sa larawan sa dagway, sa babae o lalaki, referido to sa mga Dios. Parehas ba pananglit? Ang akong inahan, buhatan akog larawan o larawan sa babae. Unya, isipon nako nga Dios. Dios ang labas, ana. O, ana. Pero kung larawan lang, dili lang isipong Diyos, dili na Diyos. So, depende ra di ay na sa atong gihuna-huna o gibati sa maong larawan. Parehas pod atong kwarta ba? Nga ako naman ang gibalik-balik, sige. Ang kwarta, dili dautan kung gamiton o tratahon sa insakto. O kanang kwarta, maayo man na kung gamiton o ipalit og pagkaon. Pero kung ipakadiyos ang kwarta o ipalit magboto ba diya sa eleksyon, dili na maayo. So depende na sa atong pagtratar o paggamit. Dili dautan ng usa ka butang sama sa larawan basta sakto ang atong tumong sa paggamit. Pero dili maugali ang atong tumong sa paggamit sa maong butang o sa larawan, mao nay gidili. No, unsa may gidili sa larawan? Kung himuong Dios. Pero kung sakto ang atong tumong sa larawan, wala na idili is Ginoo. Unsa pa laing example? Sa Números kapitulo 21, no? Números kapitulo 21. 4 hangtod sa 9. Si Moses gisugo sa Dios sa paghimo og larawan sa bitin nga tumbaga. Na larawan sa bitin nga galito. Pero wala mag-ingon ang Dios nga, Moses, himuan ang larawan sa bitin og ingna ang mga tao nga himuon nila ng Dios. Wala mag-ingon ang Dios, ana. Iya ratong gihimo kay mipataliwala manggod si Moses niadtong panahona sa mga Israelitas kay niadtong higayon na god gipamaak silag mga bitin kay nasuko ang Dios nila kay sige man silag mga bagulbol sa Dios ug ni Moses nagpakita sa wala gihapoy pagtuo ba, no? Kulang yun pagsalig ba, so kulang ang ilang pagtuo sa Dios. Sigig bagulbol sila ni Moses, no? Ug sa Dios mao nang nasuko ang Dios, gipadad-an silag mga bitin, gipamaak sila. Dayon unsa may nahitabo, nanggamatay ang ilang mga kauban o
ilang gi hangyo si Moses, ilang gihimong tigpataliwala si Moses kay maulaw man sila mo diretso og ampo o kana bang hangyo sa Dios nga huwag tangon tong mga bitin. Kay kung dili kuno tumuundang og pamaak nila, mahurot man silang kamatay. So, unsa may ilang gibuhat, wala sila mo diretso og ampo sa Dios. Ang ilang paghangyo o pagampo, ilang gipaagi ni Moses. Si Moses mo ilang gihimong abogado nila. Giingna nila si Moses. Ingna ang Dios. Kay amigo man mo. Oh? Ato lang gi-paraphrase. Ingna siya. Nga iyang wag tangon ni mga bitin. Kay kung dili ni mo undang og pamaak na mo, mahurot mig kamatay. Kung gani, usapon ni sa prueba nato kitang mga Katoliko nga dili dautan na nga himuon natong tigpataliwala ng santos o balaang tao. Kay ang mga Israelitas, ila man gihimong abogado o tigpataliwala si Moses. Oh, unya wa gyud mo ingon si Moses nga dili ko kapataliwala ninyo. Wa gyud. Wa gyud mo ingon si Moses sa ama nang gitudlo sa mga dili Katoliko nga dili ko kapataliwala. Diretso mo ampo sa Dios kay kamo mo'y nagkasala o niya ako mo inyong paampuon alang ninyo. Wa gyud mo ingon si Moses. Gidungog pa ni Moses ang ilang pagpangayog tabang niya o pagampo nila niya. O paghangyo ba? Unsay giingon ni Moses sa Dios, iyang gisultian ng ang Dios, nagampo siya. Alang sa mga Israelitas, sumala sa ilang gihangyo niya. Nga nagampo siya sa Dios. Sa pa may pataliwala si Moses ug unsa may giingon sa Dios. Niingon ba ang Dios nga Moses, dili ka kapataliwala nila. Sayop ka. Wala mo ingon ang Dios. Unsay giingon sa Dios? Ingon ang Dios nga Moses, kung ato lang i-paraphrase, dili ko kabalibad nimo. Kay maayo man kanako. Boy no mauni. Tungod nimo. Okay, sige. Paghimo og larawan sa bitin nga tumbaga. Kinsa tong mga napaakan sa bitin, mututok anang larawan sa bitin nga imong gihimo. Og bisan pag napaakan silag bitin, dili sila mamatay sa ato pa milagro. Nagmilagro ang Dios o magmilagro ang Dios ni adtong panahona. Pinaagis larawan larawan sa bitin. Motoy pagdungog sa Dios sa pagpataliwala ni Moses sa mga tao ug sa Dios. Idungog. So nahimong tigpataliwala si Moses, ebidensya gali nato na nga dili gyud dautan na atong gibuhat Katoliko nga himuon po natong tigpataliwala ng balaang tao. Kay now mga Israelitas ilang gihimong tigpataliwala si Moses. Then ang tubag pa sa Dios sa pagampo nga gipahimo sila og larawan sa bitin. Gipahimo si Moses. Ang Dios mo'y gapahimo, timanay ha, sa tupad di lagi dautan ng baghimog larawan. Larawan bagaris bitin. Pero bantayan na to. Kung basahon po na to ang 2 Hari 18:4 o 1 Hari 18:4 ba na, naaraan na. 1 Hari 18:4 o 2 Hari 18:4. Nga, tungod kay gamilagro ang larawan sa bitin, dili kay ang larawan sa bitin may gamilagro, ang Dios nagmilagro pinaagis larawan. Gigamit ra tong larawan sa bitin. Tungod kay nagmilagro ang Dios, pinaagis larawan sa bitin, unsa may gihimo sa mga tao. Pagpataka ra mas lago na huna, labi na kay di po nila makita ang Dios. Oy, gihimo man nilang Dios ang larawan sa bitin. Bisag walay instruction ang Dios nga himuon tong Dios, gipahimo ra to sa Dios para ilang tan-awon. Pero dili ludhan ingon nga Dios, dili ipaka-Dios. Nya kay ila man gipaka-Dios, ginganlan pagngalan sa usa ka Dios, nihustan ko nasa 2 Hari 18:4. Suko bitaw ang Dios, gipaguba ra pod, di ba? Sa ato pa,
mo nay konkreto kaayo nga ehemplo sa Biblia nga dili di ay dautan ng paghimo sa larawan kay ang Dios may gasugo ni Moses ato sa paghimo ato larawan sa bitin. Pero sa dihang gipaka-Dios nas mga tao, nasuko ra pod ang Dios, gipaguba ra pod, no? Nas 2:18:4. So ang leksyon ani, pagtulunan ani mga bersikulohas Biblia o bahinas Biblia, mutakdo gyud sa pagtulon ang Katoliko. Nga dili dautan ang larawan kung sakto ang paggamit. Pero kung dili sakto, sa may dili sakto nga paggamit sa larawan kung ipaka-Dios. O, sa dihang ipaka-Dios sa mga Israelitas, katong larawan sa bitin, nasuko ang Dios o gipaguba ra pud niya. So, leksyon, no? Ang leksyon, dili dautan ang paghimo. Ang dautan kung sayop ang tumong sa paghimo. Unsa may sayop ang tumong sa paghimo kung ipaka-Dios. O mao na, kay pagbaton mo naglaing Diyos. Klaro man na si Exodo 20, versikulo 3. Ayaw pagbaton naglaing Diyos gawas kanako. Sa ato pa, kanang sa versikulo 4 ug 5 nga nagdili og larawan bisan unsa, ambot masabot ana, larawan nga Diyos. Dili kay bisan unsang larawan Diyos. Kung moingon tag, bisan unsang larawan Diyos, na, kanang monumento ni Rizal diya sa atong plaza, katong daanan nato ang paggubaan na kay naa may instruction diri sa Biblia nga lumpagon o gub-on ang mga Diyos. Unya kay dili man tanan larawan Diyos. Mao na nga kanang larawan o monumento ni Rizal, mao nang wala na to na gub-a kay dili mo na Diyos. Nya kanang mga larawan sa mga santos, no, nato mga Katoliko, dili man na Diyos. Sa ato pa dili na ang ayan gubon. Pero na may examples Biblia ana, kana galing gihimo sa mga dili Katoliko nga ilang giguba ng atong mga larawan nga mga balaang simbolo. Ang example ana sa Biblia, okay, na ay mga sila pa mga born again kuno Christian, ilang gubon ng larawan mga bala. Kana mga balaang simbolo ba? Kanang ilang gibuhat parehas na anang sa Salmo 74, 1 nga 9. Basahan rin ninyo inyong Biblia. Salmo 74, 1 nga 9. Nga ang mga kaaway sa katawhan sa Diyos, ilang giguba ang templo, den ilang gipakayab ang ilang kaugalingong bandila, o ilang gipangguba pinaagig at sa og martilyo ang mga dibuho nga mga balaang simbolo sulod sa templo nila. Muna example. Bantay ta kay kining mga kaaway sa katawhan sa Dios, ilang dugmuko ng atong mga balaang simbolo. Nga wala manay apil sa mando sa Dios diri sa Biblia nga gubon. Ang instruction diri sa Biblia nga gubon kadtong larawan sa mga Diyos. Walay apil ng mga balaang simbolo. Liman ka kasama anang larawan sa anghel, balaang simbolo man na. At gugmukon din na to. Unya ka ng larawan sa mga santos, balaang simbolo man na, dugmukon po din na to. Now, dugmukon lang na to kung gihimo ng Diyos. Pero kung larawan lang, simbolo lang, dili na Diyos. Makasa na po ta na, labi naghibaluta nga sayop ng atong gihimo. Wala mo tayo igong panahon, okay, ato ning ipadayon ugma. Hisgutan ato ugma siguro, kanang 1 Timoteo 2:5 nga, usaray tigpataliwala, no? Kaya wala mo tayo igong panahon. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, ubana sa atong alangdong obispo, o sa mga kaparian, kini ang inyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, hangtod ug mapuhon, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran,
unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag ni ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dunduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN.